Ambot lang, oy. Siya ro ba kabantay pagbutang aning karton din, eh? Pastilan. Mao lang yun ay akong bantayan. Basta katong babaeng minaog. Katong babae ba? Oh. Disakay atong taxi. Mao to'y inahan tingay ani. Be. Pahawa ko sa dabi, eh. Tanawon ta na ibig. Babae ra ba? Ya. Iasam na nato ron. Oh. Sabaka usa. Inaya. Belta, Sir? pwede bitawag sa telepono sukad ganina? Wa, man jud, sir. Wala ka ko ha. Ingnain mo magkauban, kung manawag si Siding, adto ko magpaabot sa Heavenly. Oh, sir. Pero, kung di siya mo tawag, o muli siya din sugata, sultii sa akong gisulti ni mo. Kaya nga naman day, sir. Ay lang pangutana. Tumana na akong gisulti ni mo. Nakasagot? Hala, sige. Sulti ay mong mga kauban. Oh, sir. Tin. Kuat lang dia. Oh, sige siyo. Tuyang. Tuyang. Unsa man? Mana mo pangaundog? Ay mas mama nimo. Ano ka? Saan man na? Tanawa lang. Bata? Kaya mo nini mo? Ana ta. Istorya sulbi. Ati man na sa kay mamasahiro kami. Uy, diin mo nini mo. Ha? Si imo ni Uyong? At sapa ba nito yung oy? Amo nang nakitaan, gibilin sa jeep. Nakitaan man din ni ihato ni dito sa MCWD. Dili dis ato. Kahal-hal naman na ito yung MCWD. Ing nanon ato sa DSWD. Uy, bisag asa pasag dili sa ato. Nganong dik ato ni Batman. Nabuang ka? Ha? Imong puna ng imong mga anak at pertindagan kay nagpatuyang ka lang. Uy, kanang ay pagsikik sa pa. Anil sa ning bata. Unya na ta mag-istorya kung mapauli ako. O, kupte sa bata. Day, tise. Day. Are sa ko kadiyot. Oh, asa pa man ka? Mulakaw sa ko kadiyot niya. Mubalik lang dayon ko. Asa man ka? Sa ilang Lucio. Kay naami importante nga si kasuhon. Oy, ugma na lang, oy. Ay, hapo na kaayo, oh. Kadiyot rani. Importante kayo. Sabang importante, ha?
Kuan manggod. Nakakita mi og bata dito sa jeep. Bata? Oh, bata, masuso. Ba't upang na tao? Naglibog pa mga ibig kung iadto ba na mas gobyerno o amo na lang buhion. Ano ko sa taon? Sa ko nang inahana nga nakaako man siya. Ambot lagi? Maubitaw nga nagsabot mi nga pangitaon ba namo ang inahan o ang bata ihatod lang namo sa DSWD? Ato na balang ka na sagot. Pati anak! Sige na! Sagot mo na! Ayaw sa magsabot sa mig Lucio. Ako atuon si Lucio, ha? Alis ako. Basta mao na to. Nga ang bata atong sa kupon. Berta! Berta! Ngano, sir? Sir? Wa man gyud ni abot sa heaven ni kape. Wa siya. Wa man dyan, sir. Wa man siya manawag. Kung manawag ka ni siya sa telepono, tawag ako ha. Sir. To sa kabay? Yo. Oh, nalinihan ka na. Wata ko ka dito. Ah, sige. Hoy, Lucio! Asa man mo? Eh, Di pa ka matog? Kunyara kay napamisabutan. Still lang din ang tawanaw eh. Mate. Katong bata. Na ato nakitan. Ibilin ba? Oh. Tunay ipataban na suwat. Suwat? Oh, dala. Kung saan nagisuwat na? Nakagito Dala. mo. Klaro kaya. Ispat na ba ni maklaro bagkanay? Bibi. Ako'y gunit, ako'y gunit. Ah, ining bata nga inyong masago. Wa nako ilabay. Itaguan ko lang ini siya. Oh. Ang pingi intaw. Alimahi ang matag adlaw nga naa siya ninyo. Akong talian 3,000 ang adlaw. Hangtod unya sa pagbawi ko niya. Ipon na ko ang mga adlaw ug akong bayran kinsa man ang nag-alima kaniya. Kanindot mo rin eh. Kung sa inaasunhaw na. Atong sa kupon. Atong sa kupon ang bata. Di na to yatuglain. Kana may gusto. Pero labing maayo nga ikita na to ang inahan. Kay miingon man siya diha sa suwat nga talian ng 3,000 ang adlaw samtang napa na tong bata. Kung moabot og usa ka buwan hangtod ikita ta siya. Di doon na tayo 90,000. Ha? Oo. Hastay lumiya. Pero di ta magdali-dali. Kay miingon ro ba siya nga wa niya ilabay ang bata. Iya rang itaguan. Gusto no? Kay apin mo tin. Lagnit, nakaila to siya nato. Gitiban ang tingalita. Oo. Pero maghuwat lang tag uduol siya nato. Ba,
Kwarta na taan eh. Oo, magkakwarta yun. Kwartang malabo. Hoy, Lucio! Nagusa pa man ka diha! Nahibaw ko nga ni ana siya, pero wa man muli hantod karon. Kaingon ko diha padong sa inyo. Aw di ay. Wa sad mo tawag. Nahadlok tingali. Mawa mo dito diri. Sige, salamat kayo. Muna. Nakaila ba kasta ng makaila ni Siling? Si Ma'am Lorraine ug si Ma'am Aida raman to akong kailang nga suod ni Ma'am Sir. Unsa man? Nakay telepono nila? Si Ma'am Lorraine na may ibawan ako, Sir. Kung Ma'am Aida wala man. Panawaga silang duha. O kontakar. Pakisayri ha, may tamo ni Mercedes. Pakisayri sa labing madali. O, Sir. Suran. Unsa may lisod? Ano rin malimugod ka? Sugo mo kung Sir ang kontak si Ma'am Lorraine ug Ma'am Aida. Para maibawan kung asa si Inday. Unya? Kung Ma'am Lorraine, may diferensya ang telepono. Usaon man ko ni. Ang imong buhaton, adtua ilang mga bay. Kalayo ato, ka Lorraine Banawa. Ka Aida Mandawi. Saan ka pag humano ka niyo? Naon sabi ka, uy, kadi kang taxi. Pag-taxi na lang. Ikay magtaksi dito. Ibaw ka ng Sir, dali-dalian kayo. Gusto may ibaw dayon. Si Inday mo nakaingon anak. Ni alam ang siya diri sa Cebu. Ano gusto pa uli din eh? Muna nakapan. Siya nakadaghasol. Hello? Simona ni? Uy, Inday! Maayong itawag ka. Nabalang ka yun, di mong papadari hasta kami. Suko kayo siya? Aw, wala man. Atong Martes, napangita siya ni mo, nabala ka siya. Walang una ko malahos din hamon. Nangandam na una ko sa akong kaugalingon. May bang magukong suko kay sa papa na ako. Ngano man, Day? Nganong naglagot man siya ni mo? Mon, ay na lang pagsusi ha. Ina na lang si papa nga ni ako sa hotel mag-check-in karon. Og mang adlaw mo balik ako diha. Ina lang siya nga ugma pa ko mo pauli. Saan may sabot ninyo ba yung bata? Nakahukom mi day nga amo lang sa gupon ang bata. Unyahain naman ron ang bata. Atol sa to silang Lucio. Nga nugong agto, kita ang angay mo sagop sa bata. Wa gud tay anak. Ako lay mag-atiman gud. Dili kasabot namin ni Lucio nga usak si Mana adto niya. Nigsunod si Mana. Ari na sa nato. Kang sayo pagyud nimo. Nganong kinahanglan pa mang magpuli-puli? Ha? Ato na lang gud to. Wala lang to sila labot. Total labis li anak tulo ka buok ilang anak kita. Bisag usa
Wa. Aragon. Di lagi mo sugot. Ngayon sa gutawang ka. Ngano laging di man mo sugot? Di, basta di mo sugot. Binuang na oy. Binuang na nga dili siya mo sugot. Unsaon man na niyang bata ha? Unsaon niya ang bata nga nag-alinupong naman gani na sa ila? Ah, sige lang, Uday. Kay ato lang nang hinay-nayong pagpasabot si Lucio. Kay, lain man sa kayo. Kami gunduhan nakakita na. Sige, adto na ko eh. Mamasahero ko balik. Kasi bulag, kapuno-puno. Sa buta ba yan nagmaayos, Lucio ha? Ina nga ari na lang nato ang bata. Na unsa man ang taong kalusyo. Wa ka maguna-una. Ang kaning imong gibuhat nga gahasol? O palit pa ko tagatasan eh. Eh, sige, higsaba diya yang eh. Kaya nagsabot kami anak Martin sa gastuhan na ng bata. Ha? Sami siya noon. Unsay gasto? O palit pa tang sabon. Gatas. Pulbos. Sapaan mo eh. At sa ako nang gikaingon ni mo, ayaw pagsigig saba kay nga no, na kay swildong madawat. Suhulan ka na mo, di ka na mo tablahon. Ha? Sweldo? Kisa masweldo na ko. Pagkuwat lagi. Ayaw pagkapura. Siyo! Mana ka diha? Oh, okay na ko, okay na ko. Siyo! Pinya siyo, kumusta ang bata? Na, dira ay. Presyo ni gabi eh. Wa dyan ko makatog. Di man magpresyo nga, basta man lampi na na. Sige lang yang. Mamunga ra atong pag-anto sa anang bata ah. Klaruhan ni ninyo. Kaya ang kaning gasto sa bata, ang kaning giingon ni Lucio ah, masweldohan ko no ko. Oo! Lagi madawat nga sweldo ana yang. Kinsa nag-iintay mo sweldo na ko in town, uy? Eh, kasaba mo to yagoy. Unsam ka? Baan na ako ni mo, di wa kay pagsalig na ko. Suni siya noon. Tinuod na yang. Alaga pala ka gud. Dili lagi ka na mo tablahon. Ayaw papadaan ang naa sa mong nahuna. Kanabi? Adton ta eh. Di ta maghuman diya.